Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Kay mga higala, maayong adlaw. Salamat sa Dios nga naano sabta sa the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry o kining ministry gi dumala ni sa Emmanuel Bible Baptist Church na atay church diri sa Bag-ong Daan, Liloan. O salamat sa Dios nga nausab tay buluhaton dito sa Lapu-Lapu sa Suong o kini na sab si Pastor Mark sa Sidon atong nga pagatun-an karon nga adlaw mga higala kining atong kabag-uhan diha ni Ginoong Hesus Kristo. Nung atong masabtan nga sa diha nga naa ka ni Ginoong Hesus Kristo naagi mausab nimo, no? Kay sumala sa Bible sa atong pagbasahon karon sa 2 Corinthians 5:17 ningon ang Biblia, busa kung si bisan kinsa nga tawo anaan ni Kristo, siya usa ka bag-o nga minugna, bag-o nga binuhat, no? Ang daan nga mga butang nangawala na tan-awa, ang tanang mga butang nga bag-o na. So si Apostol Pablo gi pahibalon niya ang mga katawhan dito sa Corinto nga sa diha nga ikaw anaan ni Kristo, buti pa sabot si Ginoong Hesus Kristo imo siyang nadawat sa imuhang kaugalingon nga siya ang imong manluluwas, siya ang imuhang nahimo nga dalan nga ikaw makaadto sa langit. Buti pa sabot mituo ka niya, misalig ka ni Ginoong Hesus Kristo. Kay daghan kayong mga tao karon nga matud pa nila nga kanang nabag-o naman mi, no? Nabag-o naman mi kay naa ang Holy Spirit namo, nabag-o mi kay kanang nag-renew mi diha sa Ginoo, nabag-o na mi kay amo nang gibiyaan ang among mga bisyo na mga higala. Naa man na siya nga mausab nato ang atong kaugalingon, but paminaw ang atong kaning gihisgutan diri nga kabag-uhan diha ni Ginoong Hesus Kristo, tibuok nimong pagkatao, no? Nakaangkon kag kabag-uhan, no? Tinuod nga kabag-uhan diha sa Ginoo. Ang Ginoo mismo mo'y muhatag nimo ani nga kabag-uhan, ug kani nga kabag-uhan dili lang ni mabag-o ang imuhang pagkatao, kundi mabag-o ang imong relasyon sa Ginoo, no? Mabag-o ang imuhang relasyon diha sa Ginoo. Muna niyon ang Bible kun si bisan kinsa nga tawo anaa ni Kristo, dili kay nagpabautismo ka, dili kay nagmaayong buhat ka, mabag-o ka, but the Bible says kung anaa ka ni Kristo, no? Sumuna siya atong pagatun-an nga importante nga naa si Ginoong Hesus Kristo nimo, no? Imo siyang tuuhan, imo siyang dawaton aron nga makaangkon ka niini nga kabag-uhan diha sa imuha nga pagkatao. Munang sa John chapter 3 sa diha nga sulti si Nicodemo ni Ginoong Hesus Kristo, natingala siya, no? Sa John chapter 3 nangutana siya, Ginoo, sa John chapter 3 and verse number 2, si Nicodemo niadto ni Jesus Christ, nangutana siya, ingon siya, Rabi, kami nahibalo nga ikaw usa ka magtutudlo gikan sa Dios, kay walay tawo nga makahimo nining mga milagruha nga ikaw nagbuhat gawas kon ang Dios uban kaniya. Si Jesus mitubag og miingon ngadto kaniya, sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kanimo gawas kon ang usa ka tawo ipanganak pag-usab, siya dili makakita sa gingharian sa Dios. Unsay tubag ni Nicodemo, makahimo ba di ay nga musud ko balik sa taguangkan sa kong inahan aron matawo ko pag-usab? But atong makita diri nga ang giingon ni Ginoong Hesus Kristo sa verse number 5, niingon si Jesus, guys, gawas kon ang usa ka tawo ipanganak sa tubig ug sa espiritu, siya dili makasulod sa gingharian sa Dios. So hinahanglan kang mataw pag-usab, no? Sa manang mataw kapag usab, mahimo nga
ang imuhang relasyon ni Ginoong Hesus Kristo, ang imong relasyon sa Ginoo mausab. Mula sa John 1:12, si Jesus Christ sa pulong sa Dios nag-ingon diri apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyahang ngalan. So mga higala, ang atong kausaban, ang atong pagkaanak sa Dios, ang ato nga relasyon sa Ginoo, niyon ang Bible kadtong mga nagtuo kaniya. Kinsay ituhuan nimo? Si Jesus Christ. No, imo siyang dawaton nga imong manluluwas aron nga niyon ang Bible mahimo kang anak sa Dios. Gani si Apostol Pablo iyan ning gipamatuod ngadto sa mga taga Galacia kapitulo 3. No, Galacia kapitulo 3 then bersikulo 26. Yang giingnan ang mga magtutuo sa Galacia 3:26 kay kamong tanan mao ang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. So ikaw mga higala na yan ang Bible mahimo kang anak sa Dios. Dili man kita tanan anak sa Dios. Nagsulti ang Bible mahimo tang anak sa Dios kun motuo ta ni Ginoong Hesus Kristo nga atong manluluwas. Unsa nga klase nga pagtuo? Imo siyang dawaton nga siya mo'y imong manluluwas, buti pasabot, imo siyang dawaton nga siya mo'y makadaan nimo sa langit. Ngano man, kay daghang mga tao karon maglisod og dawat ni ana tungod kay ang ako daing maayong buhat di ay, no? Mahimo lang day tag maayong buhat di ay membro man sad kog simbahan, no? Nabautismuhan man ko. Mo na nga hangtod karon maglisod sila og dawat ni ana kay dili sila makatuo. No, lisod nila nga mutuo ni ana nga mao nay paagi sa Dios nga maluwas ka. No, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan kay gibalik-balik man na ni Ginoong Hesus Kristo. Nga kun mutuo ka niya, musalig ka niya, makaangkon kag kinabuhing dayon. Buti pasabot ang imong relasyon sa Ginoo. Ang imong relasyon sa Dios mausab siya. No, mahimo kang anak sa Dios, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Mo na nga kun ang tao anaan ni Kristo Jesus naagi mausab niya. No, mo biton niingon si Jesus Christ gawas kun kanang mataw kapag usab di gyud ka makasud sa gingharian sa Ginoo kay wala man kay relasyon sa Ginoo. Ang imong relasyon nagsugod sa diha nga modawat ka ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Kay ngano man sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4 klaro kaayo gisuwat ni Apostol Pedro nga niingon siya niini nga sa mao nga bersikulo tanawa. Pinaagi niini gihatag nganhi kanato ang nanghingapin kadako o kabililhon nga mga saad. Aron pinaagi niini kamo mahimong mga umaambit sa Dios nung kinaiya. Nga nakalingkawas na sa pagkadunot nga anaa sa kalibutan pinaagi sa pangibog. So buti pasabot ng ang Bible, kung ikaw anaan ni Ginoong Hesus Kristo na tao kapag usab, nahimo kang anak sa Dios, ng ang Bible, gihatagan kita og Dios nun nga kinaiya. Dili po buti pasabot nga sa dihang modawat ka ni Ginoong Hesus Kristo na himo na kang anak sa Dios, na luwas na ka, na nakikinabuhing walay katapusan, dili na makasala. Kaya nga naman naa pamantaan ning lawas no nato nga kinaiyahan kaning unod. No, kaning unod makasala pa ni. But niyon ang Bible ang atong relasyon sa Dios magapabilin diri kanato, no? Kay gihatag man na sa Dios nato pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. Naapay lawas nato nga makasala. But mga higala, nag-ingon ang Bible ang relasyon nato sa atong Ginoong Hesus Kristo dili na mawala. No? Gani niingon si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8, dili na ta mahibulag sa Dios, mahimulag sa Dios, no? Tungod sa gugma. Roma 8:38 kay ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi ni mga anghel, ni mga punuan, ni mga gahom, ni mga butang karon, ni mga butang nga umaabot, ni kahabugon, ni giladmon, ni bisan unsa pang ubang mga butang nga makahimo sa pagpahimulag kanato
gikan sa gugma sa Dios nga anaa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tungod ni Jesus Christ nga imong manluluwas, naging lang Bible, wala na gyud makabuwag nimo nako sa Ginoo, kay nausab na ka, nahimo na kang anak sa Dios, aduna ka nay relasyon sa Ginoo. Ningon ang Bible, wala nay makabuwag nato, no? Kay nahimo na tang anak sa Dios, pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. Mao nay kamatuoran diha sa Biblia, no? Muna mga higala, importante nga ang imong relasyon sa Dios, imo gyud ni siyang angkunon karon, imo gyud ni siyang atimanon karon nga sa diha makadungog kani nga mao nga mga mensahe, kamatuoran ni siya sa Biblia, gikan ni sa pulong sa Ginoo. Muna nga importante kaayo mga higala nga karon pa lang sa diha makadungog ka, himuha si Kristo nga imong manluluwas. Kay daghan kayong mga tao karon ang ilang manluluwas dili si Jesus Christ. Nakaila sila ni Jesus Christ but naninguha lang gihapon sila, nagtinguha lang gihapon sila nga si Ginoong Hesus Kristo, nakaila sila but wala nila gi-establishar kana nga mao nga relasyon. Kaya ang gipangayo sa Dios kanato karon aron nga makaangkon ta niining kabag-uhan ang atong pagtuo diha ni Ginoong Hesus Kristo. Wala nilain pa. No? Wala nilain pa. Kay kung ikaw nahimo kang anak sa Dios, unsay giingon sa Biblia sa Juan kapitulo 10, bersikulo 27. Ingon ang Biblia, ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagsunod kanako, ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili gayud malaglag, ni adunay tao nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. So makikala makita nimo diri sa Bible, sa Juan 10:27-28, ningon si Jesus Christ nga kung iyaha na ka ni Kristo na ilhan na kaniya, ikaw musunod na kaniya. So buti pa sabot, kung ikaw luwas na, kung ikaw iyahan na sa Ginoo, magsunod na ka sa iyahang pulong, no? Pangita og imong Bible og pangita og simbahan, diin giwali ang kamatuoran. Diin giyahan ka unsaon nimo nga ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ikaw makaangkon og relasyon sa Dios ug ikaw diin tudloan mahitungod sa kamatuoran unsaon nimo pagsubay sa dalan sa Ginoo. Nga ikaw magsunod kaniya. Kay imong relasyon mga higala sa diyang midawat ka ni Kristo nga imong manluluwas, dili na siya mawala. Hangtod sa kahangturan iya na ka sa Ginoo. Muna ningon ang Bible, wala nay makaagaw kanimo gikan sa iyahang kamot. Ngano man kay na-establishar naman ang imong relasyon sa Ginoo sa dihang mindawat ka ni Kristo nga imong manluluwas. Miyon sila ingon ana ra kasayon, ingon ana ra na siya kasayon tungod kay maunay naa gilatid sa pulong sa Dios. No? Kay ang lisod nga parte gibuhat na ni Ginoong Hesus Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Gibayran na niya ang atong mga sala. No, gipakamatyan na niya dito sa krus sa Kalbaryo. So, unsa pa may imong pakamatyan? Unsa pa may imong haguan nga gihimo naman sa Dios? No? Iya namang gibayran. So, unsa pa may imong bayran? Ang imo na lang gyud mo nang giingon ni Apostol Pablo dito sa Philippian jailer sa Acts 16:31, 30, niingon siya, mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron ko maluwas? Ug sila miingon, tuo ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Mga higala, gusto ka makabaton og kausaban, gusto ka makabaton og relasyon sa Dios, gusto ka nga mabag-o ka, gusto ka nga makaangkon aning kinabuhing walay katapusan, gusto ka ma-born again. Ningon ang Bible, tuohi si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Then the Bible says, maluwas ka. So inaot ko mga higala karon nga adlaw, imong masabtan ug imong makita sa yano nga paagi
nga mabag-o ka diha ni Jesus Christ, no? Tawata siya, angkuna siya. Human ani nga maong nga leksyon kanato naay sinner's prayer. Sundan na nga pagampo, ibutang na si mong kasing-kasing tuuhin na. O ako'y pasalig nimo kaangkon kag kabag-uhan sa imong kinabuhi diha ni Ginoong Hesus Kristo. Ug pangita og simbahan diin giwali ang pulong sa Dios. Diin giwali ang kamaturan mahitungod sa kinabuhing dayon. Sundan na, no? Sundan na sa imong kinabuhi aron nga ikaw niyon ang Bible aron ikaw mahimo nga anak sa Dios nagsunod sa iyahang pulong. Ug kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa sunod na usab nga higayon. Daghang salamat, maayong adlaw kaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.